7:33 mga pamilya. And there you go. Hinaot paunta. Nga si Kathy na. Ang the very one and true soulmate. Ang forever ni JV. Hinaot lang din ta. Kay nobody knows. Ang importante kay positive si JV. Nga siya na gid ang babae unta. So never gid gihapon ni undang si JV og love bisan pa despite sa tanan hurts sa iyang life. Ingana ba ta? Ingana ba ta or every time gakasakitan ta gaka-discourage pud ta nga buhaton na lang tog usab. Labi na kung istoryahan ang gugma. Naigugma ta, gitodo na to, giayo na to kuan, nasakitan. Ni-try na to, kay basin primero na to, sa ikaduha, nasakitan gyapon. Sa ikatulo, grabe na jud kaayo, nagpakatanga na ta, gikuan ang tanan, unsa man gid ay ang love, unsa man gid ang kuan, pero maura gyapon. Undang na ta ni, uli ta balay kaon dukot. So wala na, ang iyang gibuhat na lang jud is gapanglabay na lang siya bato sa mga tao nga nag-date diya sa park. Ingana ba? Ingana ba may tabo sa ato? Like, mabiter ba tadayon? Yan, bawad-an ba tag pag-asa? Labi na si JV. O, nakaagigid ana. Nga, niabot gid siya pila to? 2 years? Diba? 2 years siya nga wala siya relasyon. Kay say manggod po, dili pa kumpleto, di pa ka kumpleto. So, kung high school pa ka, no? Kung high school pa, mga bata pa, syempre dili pa ka complete as a person. Maunang uyab-uyab lang sa in a way, inspiration lang sa nang uyab. Dito napakabot sa panahon kay dagan pa man ka maagian, no? Para ang uyab di makapugong, say for example, kung ang imong future is nagyod sa Dubai, pugngan ka kay masakitan siya kung mohalan niya na di na inong kamuadto kay tungod lagi ana. So what about your other aspects in life? Financial freedom, stability, imong spiritual, what if gusto ka mag religious missionary, di ba? And then mahimong balakid ang kuan kanang mga relasyon diha. So naay mga decision making grabe, no? Pero hinuon magpa-mature magid na sa imo ang life. So mo nang gaingon jud ko nga kung high school pa, senior high pa, medyo ayaw sa pagseryoso sa inyong love life diha, ha? Seryoso lang in a way nga dili ka manakit sa uban. Mo na siyang seryoso. Imo lang buhaton ang tama. Mo na seryoso, dili ka manakit sa uban. Dili po sabot pod nga di ka magseryoso, magdula-dula ra pug ka. Di ba? Yeah, puhon. You will learn a lot of things about love. Murag si JV ba nga he learned nga kanang nga na dili tanan babae. And then he learned nga to bring hope sa iyang self, no? Nga nagyapoy pag-asa ang iyang love life. Og tungod ana mga milya magpatawag ko karon be sa katong mga nakarelate ani nga storya. Katong truly nakarelate pero kung dili ka makarelate ayaw na lang ha. Kato na lang mangita tawag storya sa kinabuhi nga pareha ani and how would we ana bitawng i-generalize ba ang babae? I-generalize ba ang mga lalaki? Kaya nakasala ang parents mo na badayan na tanan? Na ang imong kuan ka ng mga nauban kay nangaliwa pasabot ba nga di na ka makakita ang naglain naabay mga kuan nga dili na ka maka-learn to love again. Diba? Dili na baka maka-learn to love again. Anyways, ito na ang caller natin. Hello! Good evening! Hello, good evening. Good evening, kinsa ni? Sinara, dahil master. Sinara. Sinara. Unsa imong nakuanan, Sinara? Unsa imong na-learn? Actually, kuan,
na kasinta sa uyab-uyab. Hmm. O na yun. Kana bitang... Ngano wala pa ka natulog, Sinara? Ha? Ngano wala pa ka natulog? Naminaw man ko. So, sala na mo. Dili man. Wala kay klase ugma? Naaman. Cheras. Nasayo ako maka. Sa oras imong klase. Ako naman siya. Bantay ka. Rich naman kay ganun. Kuan man may hapon. Sige. So, unsa imong na-learn to sa abot uyab-uyab? Kana bitang mag-uyab-uyab. Sa una kay ako gipaasa. Kana bitang murag nakapanimalos kung ako na Pila imong edad gani? Mag-16 na. Pila imong edad naguyab-uyab? 3C master. Tapos karon kay Proud kay ka ha? Ha? Proud kay kastanan. So karon kay gusto na bitang giundangan ba kuan kay kana mapaasa ba kay daghan na bitang kay maluoy na po ko kay daghan na kay muhilak anak bitang mura nakapanimalos. Dili pa ka maguyab-uyab bago pa ko nag-ingon. Ingon ko sa mga high school, dili sana magseryoso uyab-uyab bago lang ko nag-ingon. Nganong ka na imong gawnaon-naon karon nga pag eskwela nimo ugma. Pero ako kay pero master. Dili ko wala ko naingon nga nakay uyab. Akong ingon. Eskwela ka ugma karon nagstorya-storya ka about love. Asa ako naman ang kaagi master. Unya uyab-uyab, nya uyab-uyab. Mga 16 years old. Matulog og sayo. Sinara. Sinara mo na ba ang pintuan? Ha? Sige, ani na lang para diretso unsa imong na-learn sa imong nadunggan nga drama? Well, dapat Napa kay well diya. Mga sa problema sa dinikanan sa tanang naminaw karon dapat kong unsay buhaton sa dinikanan na mali di yun na to sunon kay lisod kay na kay pagdako nimo ikaw ra gyud puy makaidumdum sa mga kaagi na nung gibuhat nimo na nga butang nga dili man na maayo lisod na buhaton nimo sunon nimo imong dinikanan mo na nang gibuhat mo binuang ka na pagdako nimo ikaw ra gyud puy luoy. Matigo lang imo madining kanan kinsa may mo kuan sa mong kaugalingon ikaw ra gyapon. Muna ako na lang. Alright, para makatulog na ka, sige, greet na. I greet din ako sa Ate Mildred karon naminaw na sa Balingasa karon. I-greet po na ako si ang family Puno, i-greet po na ako ang family Ayuban. I-greet na ako ang taga Calabria tanang diha naminaw o sa Agora. Lalo na dito sa Bukidnon sa Lumayag, naminaw sila karon. Kumusta naman mo di atanan? Mo requestan ko hindi man lang napaalam ba dito sa Master Coffee. Okay. Okay. Thank you. Thank you. Tulog na. Char-char. Matulog na ko. Char-char. God bless diha Sinara. Sinara mo na ba ang portahan? Next caller. Hello? Hello? Kinsay nakarelate ani? Kinsay nakarelate ka nang nahitabo gini siyang life? Hello? May gabi. Hello? Kinsay ni? Secret. Okay. Bye. Bye. Secret day ka ha. Bye. Kaya lang. Bitaw, unsa akong itawag sa imo man? Secret. Inday. Inday na lang akong tawag. Sige. Inday. Sa tanan Inday sa kalibutan, di man ka mailhan. Okay? Nakaagi ka nga ni Inday? Medyo. Asa, ay kung pag medyo he. Kaya daga na kay komedyas.
Unsa imong naagian ani? Ang tigit ipungutan lang, Mr. Ambot nimo dia. 1 plus 1. Ang akong pangutana. Unsay duha ka letters nga nagsimbolo sa 1,000? Wala, ganina. Ay, ganina ra na. Unsa nga pangutana day? Hindi, na-learn. Unsay dalon? Na-learn ka sa Dili, ang akong pangutana, unsay imong giagian kay nakarelate man ka. Unsa day imong naagian nga pareha sa atong kwento? Pareha magud ni yung situation. Lagi Family. unsa gani? Namo niya po ng mama. Pero, wala lang niya. As di sa babae ko, wala lang niya kung nagpadala kay you think isa kuan lugar sa kuno na lugar sa example na kung magbinuang lugar ko you think magbalik ko akong mama sa akong papa. Yun man sila nga, kung ano ang puno, yun din ang bunga man daw. Adili ko, choice hindi na sa tao. Mm. Hindi ko motuwa ng kuan, bunga, kuan. Choice din na siya sa tao. Kaya kung gusto gid buhaton sa tao, buhaton gid na niya. Pero kung dili, gid kaya na di pagpilian ng tao. So balag masakitan ka. Kuan gid na. Di mo gid fair ang ginabuhi gid food sa. So sa feeling nimo, dili to karma ang naitabo kang JV? Sa imong tanaw, karma tong naitabo niya kay kuan na nun siya sa mga babae kay nanloko man siya ng babae noon. Karma dito niya. Karma. So unsa man, dapat ba siya masad ana kay karma man to niya or i-accept niya or unsa man? Dapat tama mga to. Ilam sa mo dia, pagpuyo sa. Iswag sa kamay be, duguot ra kay mo ha. Unsa man kailangan ba nga kung ingato ang may tabo sa imong life, kailangan ba ka nga mo kapit lang? Dapat mag-support, accept na lang niya kay nangahitabo naman ang nangahitabo. So kinahanglan maglikatlo na siya sa past niya. Eh kung magsipa siya balik-balik ato di hindi siya magsuwag ana good. Lugar kung magsige pa siya like magbinuang na lang sa pud siya babae ana. Dili kay di ba na naman si Cassie ang kinabuhi di. Iyan na lang i-push through padayon na lang siya kay Cassie kuan na lang sila silang kinabuhi tarungon na lang nila. Kung sabi ang mga kaagi o kuan dili na lang siya magkuan kay So sana lugar dili siya maapektuhan og balik sa iyang mga past. Oo. Okay. Og tungod ana, pwede ka maka-greet og request. Greet ka una. Ayun ang step up sa kinagan kinakailas ako dire. Sikat kay kadiya. Wanted ba ka kay mo ra man kagkuan? Unsa matukhangon ba ka? Yung mga sikreto, Inday. Inday dayon ang tinuod man ngalan kay Ambrosia Magtahas. Bitaw Sabi na ko Maria Aguanta. Aw. Sige. Dili na ka, sige. Bye-bye. Ako mo greet Master Pop. Kinagan ng kailas ako kay jawan o niya ko. Sige, bye-bye. Salamat sa pag-share. Next caller, please. Ano to? Oy, gi-record din ako ni para sa YouTube. Tanaw lang ninyo sa YouTube. Unsay tingog ninyo. Tanawa kung unsay tingog. Bitaw madunggan man ninyong audio dito. Na ako gipang upload nga no, wala man dito na record ang audio di. Ay, sige delete ko na lang. Mga Dear MOR, mga recordings. Nasa akong YouTube channel na ha. Anyways, hello, may gabi. Ay, good evening, Brad. Sa pangalan, Brad? Rowell de Gracia Cabol. Ha? Rowell de Gracia Cabol. Pilay height? 5'4". 5'4". Address? Telephone number? Color of eyes?
Eh, kompleto gyud Brad, basta pangutanon ng pangalan kompleto gyud nagi middle name. Rowel no, Rowel. Rowel de Gracia Cabol. Oo, mo na siyang i-search sa FB lugar para dagang ka friends ana lugar. Pwede po. Unsay imong nagianday Rowel? Kanang ako nagyan sa una is Kusga gamay. Kusgi gamay. akong nagyan sa una is mo ni siya ako. Ano? Bali, ang katong na-live-in ako sa una is kuan ng yang mama bista ko. Ya mama Nagkuhan. gibiyaan sila. Mm-mm. Bigyan sila din tapos wala na ang iyang papa balik ka ng singananay ng disabled na bitaw. Then pag-ipon na mong duha, Ha? Pag-ipon. pag-ipon sa katong sa anak, wala ko kabalo kung anong nahimo pagtumiya sa ko mangita ko disiplain. So kumbaga posible nga giawat na iyang mama. Anak dyan. Kay murag naapektuhan siya, ana. Oo. Wala pud ka nang utana no, di man sad na confirm. Di nagkon man ko niya din niya masana. Nangatana ko niya kung okay pa ba iyang mama o iyang papa. Tapos ngayon mas ito nga wala na nagkon na nagbulag ako mama. Dili ba what I mean is hindi naman confirmed nga kana siya kanang imong giingon karon nga basin giawat na iyang mama. Assumption raman sad na, di ba? Murag nag-assume raman ta nga basin naapektuhan siya. Di ba? Wala man sad siya niingon sad sa imo nga murag kuan gyud ni bay kay ang akong kuan love kay ang akong mama kuan so kung mama ingana man so magingana pag kunin mo love. Wala naman. Pero Pero mo lang imong analysis. So sa imong tan-aw maapektuhan gyud ta sa mga gabuhaton sa atong parents. I mean, mahimo bang batasan gyud ay nato? dili man kung kuan lang gid kung na lang gid sa pag kuan ito sa Ginoo. Kung naay, Kung na lang gid sa pag kung nata sa sabakan sa Ginoo at least makuan ma-change ang atong sa tawag na panlantaw sa lain-lain nga batasan sa tao. Tinuod no kay magaydan man din ka. Tinuod. Kasi ganito ingon siya nga kanang ayog naunaan ng mga kwan kanang kwan sa inyong pamilya ang inyong nanaw ng atua natikog ana siya wala man yapon murag wala lang siya una bitang Kumbaga murag iya gyapon ning kanang murag iyang gi-assume na nga mahitabo ra gyapon sa inyo. Murag ingana nga away ayo man ang pamilya maora man gyapon na tanan ana. So nganong wala man as bana nganong bana na kaniya? di naglipin lang niya kaniya Nganong wala man ka naka-influence may tungod ana unsa man kanang nagkulang ba sa guidance or nagkulang ba sa kanang pagkuan sa Ginoo, pagpaduol permi sa Ginoo unsa may kung ma-change nimo ang imong past, kung ma-change nimo imong past para murag dili unta mahitabo unsa kay imong gihimo di ay? dili siguro sa kwan sa guidance Ngano? kay sige po na ko kay kato yung mama is sige po na ko sila nga sa istoryahan lagi yung anak tapos Isa. Unsa imong gi-expect nga istorya niya siyang anak? kanang about kanang mga sa pag-apekto sa ilang pamilya. So kumbaga imong gi-expect nga tuuhan siya sa iyang anak nga di man mutuo ang anak sa iya? Oo. Di man gyapon mutuo ang anak kay mo biya to nagpabadlong iyang mama, Mukid lagi. di ba? So I think dili siya ang kuan kay unsa ana man iyang papa? Wala na. Wala na. Oo. Ang mama na lang. So I think dili kuan kay I think maulawan mo siyempre di man gyud na mustorya ang mama sa
iyang sala sa una kay maulawan man siya siyang anak kay isumbat man gyud na siyang anak nya siya na yung mag-una-una. Pero inoon gwapo gyud gyapon ang kanang nay forgiveness may tabo, di ba? Kanang istoryahan nga nak sorry kay sa una kay ng ana sa untaman ing ana. And then kung masabtan sa anak, mo forgive ang anak, mag-try sila healing sa ilang relationship. Gwapo gyapon na ing ana. Maayo gyapon nga istoryahan tinuod. Pero nag-uli naman po, pero kwan na, doon na sa doon na sa kamatayan ng iyang papa. Dito Ano pa na. sila nag-uli? Pero at least galing lang. Wala na kay balita sa imong partner. Wala na. Wala pug ka nangayo og reason. Sige ganito panguhan niya, pero kwan naman, good namin niya siya ron sa ikatulo na po na niya nga kwan. Kumbaga imo na lang gi sa Ginoo, gipa sa Ginoo sa ang tanan. Oo. Gi-pray na lang nimo siya. Ano mag-ipin mo, good. Daw bi despite anang mga nahitabo, pareha ba ka ni JV nga naghandom pagyapon nga makita gyapon kag tarong? Naganda mo niya kung anak. Unsay imo Wala man ako gikon nga dili ko makakita ka ng tarong. wala nimo gi-generalize ang tanang babae. Oo. Mas daghan man siguro babae nga butan Daghan man. compared sa lalaki. Maglisod Lalaki, gyud sila. Maglisod gyud sila pangita sa ato no? Ang mga babae maglisod karon og pangitag loyal, maayo og para sa ato nga gwapo na jukiron pa. Pero og sa mga babae lang, kung gusto sila nga magitag ka ng kwan, pangitaon nila nga dili sila mangita sa usan nga na gwapo o Dili nila tanawon ang pisikal. Oo. Dili nila tanawon ang kasikat. Dili na tanawon ang pisikal kay usay sikat may pilion kay sikat kay ni nga kuan bay sa eskwelahan kung mauyab na ko ni kuan sa happy jud kay ko kay dagan kay maibog nga mga babae sa ako grabe jud. Oh no. Kanay nga na, di ba? Feel nila nga Oo, mataas yan na. silang buhok. Kani siya kay romantic kani siya. Nya gwapo pag yun sus kumuhatag og flowers. Oh my god, marag dauming se. Ana may ilang ginahuna di tanawa. Tama na sa Tanawa dagan mo gihatag og flowers. Sige na lang. Salamat kayo sa imong pag-share unsay imong favorite kuan nimo request ba nimo unsa ba kayong gusto? Favorite request na ako is Keep on Loving You. Keep on loving by Speedwagon. Rio Ray Speedwagon. Wala man tayo Ray Valera na. Rio Speedwagon. wala. Keep on loving lang. you by Rio. Or katong Lobat na ba? Lowbat na ba? Nabatay ana? Lowbat ra. Kaning Jovit? Dili Jovit. Nakalimot na ko Wala sa tayo pangalan. lowbat. Wala tayo lowbat. Ako lang. Wala. Jovit ra man ni ang lowbat. Ano lang, wait na lang ko sa tanan akong mga kamag-anak. Wait na ako sa mga Degracia, tapos mga Kabul. Shout out din ko sa Alpha Caparo. Maraming to. Ayan. Salamat sa imong pag-share ha. Sana makita na nimo imong gipangita nga brief. Maganda naman. Ito yung gipangita nga brief ba nga gikuha sa imong silingan. Nakita na lang ako. Nakita na day? Ambra. Nakita. Wala pa. Wala pa. Ay, kapao lang na. Ano siya? Wala na tingala. Kinsa na kita sa bra? Imong bra, sir? Yes. Ka-brother ka, sir? Buot ka. Di magi ko kabuot nga bayot ka. Ang nangutana kay bayot nun, Depod. Salamat, ha? Sige na. Pasmile ka lang ka para magngisi ka pag matulog ka ron.
Salamat kay tanan. Sa tanan mga naghatag silang opinion karon. Thank you so much ug nag-uban-uban. Bilar-bilar bisan. Oy, sinara natulog na ka sinara. Sinara mo na ba yung mga kailangan sarahin na mga zipper dyan? Ay, zipper! Ng mga pinto at bintana, ha? Di lagi magdugay-dugay tulog sa mga batanon. Tulog og sayo ay kung charcharin ninyo na mo eskwela og ma. Madlungon jud kay magahi. Kabalo nagigoon sa inyong future. Char lang. Kay, na, di ba, kung sa bata pa ta, gahi na tag-ulo, maabot gid sa panahon nga madala na to na sa pagkadako na to. So, iwasan natin yan. Munang sa bata pa, kailangan i-mold na ang bata nga kung unsay bad yun na siya. Kailangan usahay gani, disiplinahon in a way nga lain, pwede positive, and then pwede po negative nga way. Pero naay consequence ang matag usa. Kung positive nga way, like rewards, positive reinforcement man itawag ana. So kung example, kung na siya good nga buhaton, hatagan nimo reward mo man na siya. So malipay siya, and every time ang positive is yes, malipay siya magdo og good things kay naa siya prize, na siya reward. Pero kasagaran kuan na dayon, dili siya maghimo og good things kung walay ihatag. Yan na dayon. Kung wala siya ma-benefit, dili na pud siya mutabang sa tao, ana. Murag nga na ang effect. So, na consequence pud na. And kung example, bunalan nimo disiplina lugar, negative reinforcement. Say for example, dili nimo siya ipakaon sa iyang favorite food kung ang iyang grado kay nganing ana. So, yes, tinuod nga makatabang na sa iyang grado nga magkuan siya tawag gani maningkamot siya. Pero ang iyang hunahuna kontrabida ka sa iyang life as a parent na ingana. Pero kung kani siya positive o negative reinforcement daw, kung ayon nimo na paghimo, at the same time you explain why, makasabot ang bata nganong gibuhat ni mama. Makasabot ang bata nganong gibuhat ni ate, nganong gibadlong siya ni auntie, ni lola. Kay kung ato ipakita sa ilang negative ta permi, unya sige silang hilak sa ato ang mga care, no? Tinuod ra ba gyud nga mag-care ba gyud ta, gusto ba gyud nato nga ma-change ang ilang lives, pero sige silang hilak mo na ilang mga memories sa imo. Sige silang hilak. Munang pagdako nila, maningkamot na sila, muhawa na sila danang dapita. Kaya di na sila makaantos pa nga magsige naman sila hilak all their lives kung naa ka. Parent, auntie, guardians, kinsa pa na diyang namina ron. So always balance gihapon. So naay positive reinforcement, naay negative reinforcement. Pwede usay manguan jud ka nga masuko jud ka og ingnon with nimo, and then but then sometimes mag-reward po ka sa iya nga ipakita nimo imong love. At the same time, katong mga pagbadlong o katong mga gihimo ni mga positive things, nakasabot siya nganong nahitabo to sa iya, nganong imo tong gi-reinforce sa iya para sa iyang kaugmaon, di ba? Or para nga ingani iyang ma-learn, para ingani specific, no? Para mahimo siyang buutan nga bata, nga muamin gid siya. Munang masuko ang uncle nga, oh, ngano di ka muamin? Ana, kung kanang dili na to na walaon nga trait sa atong pagka-Pinoy, kung nga na imong gusto or sa bakaha. Ang pagpangawat, di ba? Imog yung paluon yang kamot kay negative reinforcement ba yan? So na punishment, di ba? Paluon ng kamot kay nganong nangawat ka para dili na siya makapangawat og lain pa. Next time, labi na sa school na ulaw kayo. So this is, I think, what happened kang JV. Tungod kay na-hurt siya sa iyang mama, na-instill sa iyang heart, na wala pa gid gi-explain, wala di ba? Kasakit ang tanang niyang na feel, nasa iyang heart na siya. Na siguro wala na explain sa iyang papa, siguro ang iyang papa pod hurtful pod. Sanay tabo. And then gipabayaan niya si JV nga i-hate ang iyang mama. See? And then sometime in our life, no, maningil.
Kay nagpabadlong man dayon ni si JV mo may iyang consequence na dayon tungod ana nakarmahan siya og medyo kung huna-una gani kung mahitabo na sa inyong anak. Ganahan ba ka nga mahitabo na sa inyong anak? Nga makarmahan siya kay tungod kay naapektuhan siya sa imong gibuhat. You know, taas kay ni nga istorya about parenting, about ourselves gihapon. But then, kita mga anak, dili ta dapat magpadala. This reminds us nga dili ta dapat magpadala kung unsa ang ato mga kasinatian sa una, no? Na yung mga horrible things kaya nga kahitabo. Na yung uban gani nga, yan ang ingana ka ng mga molestya ka ng ingana, di ba? But then, dapat kanang mga ingana, kanang mga bad things nga nahitabo sa una, let it be a challenge for you. Nga di na mahitabo sunod, nga di nimo awaton, bisag unsa kalisod, bisan pag madala pa nimo nga feel nimo nga murag mo gini, nga mo gini hinungdan, nga tungod gini sa una ba, bisan pag ma-feel nimo na ayaw pagpadala, ayaw hunong nga mao na gid ka, ingana na gid ka. Or ingana na gid ang inyong angkan. Diba? Kung ingana ang inyong paghunaw na. So, ayaw padala. Wala tayong igon tayo mga pamilya. Daghang salamat. And kung unsa inyong na-learn, hashtag Dear MOR Lomi sa inyong Facebook. I-say dito, i-share dito sa imong mga na-learn diha. Daghang salamat mga migs. This is Master Poppy saying, don't worry. Be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now! But tomorrow, another episode na naman ng Dear MOR ang ating matutunghayan. The Despiras ng Valentine's. Hashtag Dear MOR Takot. Takot ka ba magmahal? Unsa man nga takot? Dear MOR, Ang akin lang, gusto ko lang malaman kung nakikita mo na ba ako na ako yung babaeng papakasalan mo. Kung ako na ba yung one great love mo. Yung ganun. Kasi kung ako lang yung tatanungin ikaw yung gusto kong pakasalan. Ikaw ba? abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR. Tako. Diba? Sa mga seryoso na diha, nagdugay-dugay na ang ilang relasyon diha, nang naminaw. Ikaw ba? Siya ba ang imong nahuna-unaan nga murag kamo na gyud ang magdayon? Ang nampangutanang bakit hashtag Dear MOR takot? Na ba'y nakaagian ng natakot nga magpakasal? Hala. Tomorrow na siya mga milya. Same time, alas 10, pahinga sa alas 12 after sa MOR University 2.0 nga magsugod sa alas 8. Sa mga single ladies and single moms, mga dalagang ina at mga biyudang ina. Taas inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok, be. Itaas na. Ready na, baby? Lula, wala kay labot, Lula, ha? Umana kagahapon. Kiss ko sa ilok, B. Brad, wala kay labot, Brad. Single ladies, Brad. Single ladies, di ka. Ready? Nay nag-video di, ha? Ready? Basta nay nag-video di, bagi videohan nga nagkuan siya sa ilok. Diya sa may radyo. Itag ko ha, pag kumanin yung video ha. Ready na? Ibutang idool sa radyo ang inyong kuan mga ilok. Ready? Ready na? Mwah! Sarap-sarap naman. Nalay, buhok-buhok akong na-feel. Naglalaki lagi to. Anyways, I'll be giving you
a quote. Dili tungod kay tugnaw, pero quote para namoy mahinuklugan karong gabi una before mo matulog. Gikan sa atong letter sender title nga #DearMOR Lomi nga si JV. Ito na ang ating quote of the day or of the night. Ang imong kagahapon, wala nagbutyag kung kinsa ka. Leksyon to tanan, dili sentensya.